Guys, welcome back sa akong channel. Arita sa gikagubtan nga pamaagi sa pagprotect itong health. Tungod lagi ining virus nga dili yun nato makita. So, kita tanan naningkamot jud ta nga malikayan nato nga makatapot sa to ang kini nga virus. So, para nako, sa ako lang paabot pa ba data nga mataptan na taan nga sakit. So kita tanan nagkinahanglan jud ta nga mangita jud tag paagi unsaon na to pag prevent atong health. So para nako kini ang akong gi routine. So before ko mogawas, ako ni siyang gihimo. So magtuob ko before ko mogawas, og inig uli sad nako magtuob sad ko kay para nako mo siya gikatabang para nako. Dako siya gikatabang sa akong ginhawa. So, mao ni nga ako jud ning gibuhat. Kung sa may assurance nimo nga nakasagawas ka dili ka mataptan aning sakit nga ug buton na naon dili nimo makita ang virus. Bisan pa man og nag-amping ka pero dili jud ka kabantay nga basin og karong minutoha or karong orasa nataptan ko ani so dili ka wala ka kakita kung asa dapitan ni tapot nimo or ni takod nimo. So, is maka-survive imong immune system ba. Kay base sa akong na-experience man good last April, sige ko og gisipon, ubo, pero nakahuna-huna ko nga mag-steam ko. So, primero akong gibuhat is salt lang. Then nakahuna-huna ko nga akong adan og ginger. Then pagka sunod na mga panahon na sad sige na kog research kita pud ko og dugang pamaagi mas maayo dai butangan pud nimo og ginger. So nagdikdik ko og ginger og ako sad nga gisagulan og garlic kay kining garlic na aman sad ni siya maayo nga benefits. Ito nga time nga nag-start pa ko aning paghimo ani akong tuob, naaman ko eucalyptus sa balay. So nakauna-una sad ko nga ako sad siyang butangan og isa lang ka drop. Ngano nga ako pa jud ning i-continue hangtod karon. Tungod kay ang virus naa pa. Di ko gusto nga og mataptan man ganing ko ma-weak day na ako ang immune system. Gusto na ko nga maka-fight pa siya. Kung obserbasyon man sad sa akong paggamit ani or pag-apply ani, na yun siya'y dako kayong gikatabang nako pareha nang na ako'y gibati nga sipon or ubo. Pinaagi ani ma-relieve man. Basin depende sa pagtuo sa tao no ani nga pamaagi. Pero kini man kung ginger kay anti-inflammatory man guni garlic, oregano. Pero dili lang sad kay kini lang steam ang ako ang gi-apply para pag-protect no ang akong gibuhat sad kay nagpabukal ko og tubig then gisagulan ako og piniga na ginger or garlic then butangan ako sa og salt mo na akong giinom. So dili gyud ni siya pwede sa mga minor, kinahanglan mga professional or mga naa gyud sa insaktong edad ang mo himo ani kay delikado gyud kaayo nga dili gyud siya pwede sa mga bata nga maoy maghimo ani or mobuhat og ingon ani kinahanglan na gyud sa insaktong edad. Noo daghan na jud ang nadisgrasya ani. So kinahanglan ikaw nga maghimo kag ingon ani careful or extra careful jud ka. Di lalim nga mapasok ka sa nagbukal nga tubig. Kay nadungog na delikado jud ni siya kay maka daot daw sa imuhang lungs. Madaot jud imong lungs kung imong imnon ang tubig nga nagbukal pa. Hala. Or makamatay daw ang magtuob kay makalata daw sa imuhang lungs. Malata yun siya kung imo siyang imnon nga nagbukal. Kaso lang ang imuhang singuhon wala gyud mawala nimo mas daghan pa kag benefits na makuha. Sa akong 4 months nga pag-apply ani sa ako ang lawas or sa akong kaugalingon wala pa man sad noon wala pa man sad malata ako ang lungs. Ako mingon ha nga kini mao na jud ni siya tambal or unsa kay dili ba ako doktor ang ako lang gi-share ninyo 4 months na akong naghimo ani pero wala pa man, so far nawala man akong sipon na karong mga panahon na time na
mura kag makuan bitaw sa imong ginhawa, mura kag mapugngan bitaw imong ginhawa, pero mao ni akong gibuhat nga once gani maglisod ko ginhawa or unsa na ako'y bation, maglabad baron akong mo steam jud ko. So ako jud balikon nga delikado jud ni siya nga buhat no, delikado jud ni siya. Kinahanglan jud in town na og maghimo mo ingon ani. Careful in town. So dili pwede sa mga minor or sa mga tiguwang. Tiguwang ka na akong ginin ka ng mga 70, kanang mga hinay na bitaw og kuan. Kung gusto nimo siyang tuuban, ikaw lang maayo pa og panglawas. Ayaw lang pabuhata ang mga tiguwang or mga minor. Balikon wala ko moingon na sundan ninyo or himua sad ninyo. Ang ako lang gi-sure gyud nako kung unsay akong gibuhat para lang ko maka-prevent sa virus nga dili gyud nato makita. So maura siguro na ako ang ma-share ninyo. Thank you for watching.